uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ato sa point. dawaton may galang report karon sa kauban on board sa patrol. May taxi driver gitulis o gidunggab sa kaugalingon niyang duha ka mga pasayro. Kaninang kadlaw na mga sukid di paminaw. Kaya sa ning tulis-tulis mga higala. Ato sa paminawon ang report uban ni Radyoman Paul Lauro. Paul. DYHP. RMN Report. Radyoman Attorney Ropil atong gikuyog kaning mga pipila ka mga trabante sa City taxi ka mao ini-rescue ni adto nga 54 anyos yung taxi driver nga na angol human kini dunggab-dunggaba sa duha ka batan-on o duha ka lalaking tulisan nga nisakay niya diya sa may usa sa mga imnanan sa may daan na Pilais ni ato ng Pensugdo niya repato ni diri sa may sudlunon nga bahin sa may Sitio Laguna, Barangay Bulacau, Cebu City. Kaya kini mga bata yung mga Attorney Ropil, hinumdong ka ni atong siya ni Dunggab patay sa patinunan din sa may Skywalk. Maunay silang grupuha. Unya, nakagawas lang ni mga bata kay nahugi silang accessories lang ba. Buyog niya ito, pero ang duha ato na sodyod sa Cebu City Jail, no? Si Ricardo Visitacion, sir, o sa status aning duha sir kagawas lang ni kay kuan uyog lang sa ato pakita po si mga gilunggab diha ang kanang muna nakagawas yung duha at least na identify na niya ako identify din siya salamat niya no so doon ay dashcam unta kining maong city taxi na gimaniho ni Glicerio Mier 54 anyos si Radyoman Attorney Ropil o niya taga-Kuanig, taga-Arbor, Bulhoon, Cebu. No? O niya, naalam siya kasamtangan gipuyan diri sa may Minganilla. Kaniha, sa atong eksklusibong interview, Radyoman Attorney Ropil, human siya musakay kung duha, awag yun sa iyang hunahuna nga mga panulis to, no? Kay atos Bulacau niya pag-abot diri sa proper Bulacau diri sa may community kay kining Sitio Laguna Radyoman Attorney Ropil kaamen ni siya agion diri sa luyo sa Bulacau Community School, no? Sudyo na siya rito, sudlunon kayo. Dinila siya, dito siya gipahunong unya dayon gilayog siya sa usa nga naglingkod diri sa luyong unya ang sa tapad niya mao na ni dunggab niya Radyoman Attorney Ropil, no? Uy. So bay na lang siya kay iya nagulitan ang kamot sa nagdunggab niya pautong nagiyahay dayon dinaganay pero di daog hapit ang iyang yawi unya nakadadyon og 6,000 pesos sa Radyoman Attorney Ropil ang duha ka suspisado nga nananoon sila ipangaan mato ako kaya sila gingnan na ug doon na mo ideya asa nilo nagluklok ning duha kandak lang mo follow up no nya ug madak pa niyo turnover ninyo sa atong kapulisan sa Inayawan Police Station 7 nga ila man ning jurisdiction kini nga nahitabuan Radyoman Attorney Ropil, no? So mga pasado ni alas 5 kagani alas 4 alas 5 na adi ang orasa na hitabo ang pag dunggab na niya kay nagbiyahe pa man sila gikan Cebu City Radyoman Attorney Ropil, no? So tuaron sa CCMC ato tong kuan na yon sa atong medical team sa Bulacau Ambulance patong gidada yon dito sa CCMC alas kabanay ni Glicerio Mier dili lang sila angay mabalaka Radyoman Attorney Ropil kay na istorya ra man nako siya, no? Wa man siya maglisod og wa man siya maglisod sa iyang kaugalingon. Istorya ra man nako ganin siya atol sa atong eksklusibo nga coverage kaganiya sa atong programa unang radyo unang balita Radyoman Attorney Ropil. So ang atong Inayawan Police Station 7 himo sad og separate nga follow up operation niining maong grupo Radyoman Attorney Ropil, no? So una ni higayon nga doon na nasay biktima sa tulis nga taxi driver niining mga panahon na. Unya Paul, may gani kay kamaon nimo kuning iya nagunitan Paul, nakasukol sa Paul. May gani mo sabi kamao mga mot ni Paul. Dili man siya kamao mga mot. Na timingan lang yun niya Radyoman Attorney Ropil kay tapad man niya kining nagdunggab niya wa man ang kining sa luyo nagkupot lang sa iyang liogan no niya nakalugnot pa yun siya nga iya siguro nga
makuptan niya ang kamot kay sige na magdunggab-dunggab. Magani, ayan nakuptan kay. Guwapa to niya makuptan. Radyo man Atty. Phil, hayan makapsan dito si siyang kinabuhi, no? Ay na lang kay, human maigo ang iyang buko-buko niya, na usban diri sa iyang wanga ilok. Iya na yung nakuptan ang kamot sa Radyo man Atty. Phil. Nito mo itong nakarantar na tulo, nagdinaganay na, pero na, nakuha na ang iyang tibuok kinataan gahapong adlaw kay padung na naman unta ni siya mo grahe karong kadlaw unta Radyo man Atty. Phil mo to nangyawat siya og samtang mo padung siya diri grahe sa south ang iyawat siya nga iyan lang to gipasakay to duha nagikan ko ga Iloilo managimdanan diha sa may barangay Pilay Street, no, sa may Colon area nga habig. So nangyawat lang po to sa mga tabuan nga kuan man din nag-tripping man itong tulis tong duha o niya atong di amday na lang makuyog din sa ambulance kay ang iyang igos buko-buko ba wang pa kay bao laom-laom to at least ma-explayan to kay mag-internal bleeding niya to siya Radyo man Atty. Phil niya pag-abot sa mga kauban nagdaog extra yawi o to atong gipaon ang dashcam problema sad kay wa man day gi-insert niya kuan Radyo man Atty. Phil SD card, no, niya aglisod man sila operate pag review sa kuha ni Radyo man Atty. Phil matong wa jud makita ang ilang inilugay o ilang kalanggaka sila dito sa taxi Radyo man Atty. Phil, no. So ang ato pong mga barangay Tanog sa barangay Bulacau ato po silang ginang batik na makahatag ng informasyon kung ni Rundo kaya identify naman sulti lang po sa pulis aron makuyugan lang sila sa tugang follow-up kaya di ni mahipos Radyo man Atty. Phil pagsige na lang niya ng panulis o taxi driver nga iarigya po nila dalon ining sudunon nga bahin dito sa may Sitio Laguna barangay Bulacau, Cebu City. So manay Radyo man Atty. Phil ang atong duhimo og dugang pang follow-up nining maong eksklusibo nga report. Sakay sa atong RMN Patrol, kumani kasama ang JC Sumampong, ato inyong Radyo man Paul Lauro, DYHP, Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Radyo Nationwide.